Ay. Ako lagi ni lagi uy. Sus. Usog kayo mga og utan. Gusto utan kada adlaw kay para kuno managpo ang ilahang lawas plus mudagko pa ang ilaha. Ngahiman-himan ako'y pakwaon. Hipaw pa nga perting katula. Sus, kining mga igsuona no? Nangadagko lang ang lawas pero way mga buot. Ako ra gid ay permanente ang ibala aning panguhag utanon. Napay perting katula ning dahon aning taong. Sus, laguta ba ni mga kini mga igsuona no? Wa jud mga puangod ay. Ay. Awalan si mug makabawas magminyo gani mo. Siraan jud ta mo sa inyo ha, mga asawa. Palagot ang mga igsuona mo oy. Day! Ali sa ko. Ano man? Ali sa ko dami. Sige. Sa mo ganyan tuyo ba? Ano man? Mga talong. Ang jud bitaw ni. Ano ang palit mo? Oh, dili ka nang. Para asa din na. Ay, kanang utanon lagi na namo lagi subo ko sa akong mga igsuon lagi ani oy, ganahan mga nog taong ba. Wala pa jud na kontento sa ilahang taong. Kanang Nang? kani gamay day bi. Para utan lang day. Ala oy, para sago lang sa kamunggay day ba. Ladi, Para napoy kanang ay. lain pud taong color amo ang utan ba. Uya, sir. Dili lagi ni panghatag lagi. Pasensya na jud mo, di jud ni panghatag ay pero kung mopalit mo baligyaan ta mo. Ni unyag wala ni porta man daday. Uy, Kanang di na Basta magsilbi sad. Duha wala lang ka buo. Ay, di jud ko. Lamas-lamas ba sa utan? Di lagi ko kay kini gamitonon jud ni nagdali gani ko kay ganina ra to nagpaabot ako mga igsuon gani. Day, pagka kanang ay pautanga lang ko day bi. Ako lang nya kang bayran day. Oh, dili po kay kanang utang lisod jud kay nang utang kay. Ala, oy, pwede bayran na mo mabayra, pwede pwede sa taon. Oy, dili. bayran man intag pangayoon pud na. Kaya usa pa wa mo ko kailan ninyo. Asa ta mo dapita ko anon? Ala, uy, wa siya kailan nato day nga sa ubos sa taon baryo. Di mo gulagan god. Inyo day. Ay sus kapuya ba niya oy. Wala ka buo. Ayaw lang lagi dili lang lagi ko manghatag lagi eh, sumbong ta mo sa mga igsuon ron. Ay naa kay mga igsuon. Oo naa na ko mga igsuon Mga mga babae? hawd kayo. Ay mga laki mga hawd lang kayo. Anak ko no day kay kanang ato anang bayran day. Anaon na nako ba pila ka Aw, ilo niya ba kanang Ay, ayaw lang ayaw lang ay na ako lang para safe. Dili lagi day kanang awa. Ay, naa man lagi ni udang uban. Wala ko day. Atay Brad, gayam dito ang igsuon eh. Gani, kay magutan ta para paligon sa buko. Wait ah. Ang dili ba kamo ba kanang lawas inyo dili mo kamao mananaw inyo ha. Kayo pa Kayo mo lang kag lawas Ginoo ko mo ay ang akong gisaligan ang akong mga maguwang kay sus kausahon ra mo ato. Ay, di may mahadlok anang mga maguwang nimo. Di Ang dili mo mahadlok kay ha. Oh, Oh, kuya! Kuya! Ato wag magkuya. Yo, singkit man. Wa pa katutukbag. Bitin dito Brad. Tuon na to Brad. Ha? mahadlok kasi ang Sige, kuya. buari na turon, padong na turon. Pabuto sa iyang kuya taguin na Sige, pabuto isip na to. daan. Ah, grabe, Pagka maldita. Padaan sa tiyan yun. Pagkamaldita na pud mamaya. Ya, dali ko diri ya. Kini man ko mga bayhana ya ba. Sa problema. Ah, wala. Ay, So mo na mo. Joke na mo. Maldita kay Mangoy, mangoy. Ya, Yatag na day. Awa yung isuto sa Yatag na kanya day. ato ang tao. Ay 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 saday, ay saday. O nga naman. Maldita kay ayo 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 ayo. Oh. Ay, ayok si kuya. Ay, ako pinag-akong kuha naman. Dili na pang Ay sa kong rat. Napay dagang pupunon dia. Ay, kinabala mo ko. Mao bitaw na tigong daga kay kay daw kay ka. Alay ka nyot pud ani niya. Inyo mo ra ihatag. Ako diri natag og kuko na kamo. Agoy! Inyo mo ra ihatag nila kamo.